tax rollback tinguha ni PJ Garcia kon makaserbisyo pagbalik sa mga Sugbuano. I-report si Greggy Magdadaro. Live report. Yes, gitinguha karon ni kanhi Kongresista Pablo Jan PJ Garcia ang rollback sa buhis sa probinsya Sugbo din gilagway nini nga ang maong lakang ayuda way gipili og ayudang di linyahan. Matud pa nga usa kini katabang nga walay gipili og diin ang tanan makabenepisyo. Gibutyag ni Garcia nga ang pagpakunhod sa buhis mo'y labing matilun-anong ayuda nga mahimong mahatag sa probinsya Sugbo og sa mas layo og maabtan itandi sa mga ihatag nga ayuda sa mga politiko. Matud ni Garcia nga pagpatuman og province-wide rollback sa real property tax, transfer tax og sanan gravel fee dako og matabang sa gitubang karon nga krisis sa probinsya. Gihimong basihan ni Garcia ang pinakahing datos din ang inflation rate sa Sugbo na himong 12.4% gikan sa 13.6% niadtong buwan sa Mayo, samtang ang Cebu City din daghang mga konstituente ang gikan sa probinsya Sugbo ang nagpuyo, nagtungha og nagtrabaho. Nagpabiling tasab ang inflation rate nga adunay 13.7%, gamay ra ang pagkunhod gikan sa 16.1%. Gihimong sumbanan ni Garcia ang kaandam usab sa gamahanan sa probinsya Sugbo nga mohatag sa Apo Cement og 1 billion pesos nga discount sa buhis nga mao alang sa kanhi kongresista kon mahimo kini sa gamahanan sa usa ka kompanya, mahimo gyud kini nga buhaton alang sa tanan. Gimugatan ni Garcia nga ang tax rollback makatabang sa mga tao nga nagkinahanglan niini sa pagkaron. Kining tanan nga lakang gipasalig kay Iluson ni Garcia kung matagaan siya og kayunan nga makaserbisyo pagbalik sa mga Sugboanon. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog og naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus Soft Gel Capsule gumikan kay kini kumplito sa mga phytonutrients nga mabuktar sa itong mga mata. Aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa kusang Pilipino para sa Pilipinas, kanyang katropa Greggy Magdadaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.